Uy, Jeffrey, asa naman pod ka? Ay, sus, mula ka sa ko, kamangita sa kong kwarta. Kwarta. Undiya, nakalaban na ka? Sila ba? Ikaw nila ba, anak, dinalian akong transaksyon ba? Sige, lakaw. Wadya kay suoto nugma. Grabe, dyan yung bayana ba? Balita yung kaayo. Naunsa ka? Tinabangay ta diri, oy. Tanawa ng mga kuan, o papanimo hinluan niya napay mga duwaan ni Kate, papanimo giipos. Napay phone, o. Uy, dinay mo una, puro lalaag. Unja, makakwarta ni ka diha. Ayaw ko nga nanganaa, Jeffrey, ha. Kay sure ko maglaag na di ka na to, mang chika, raka. Sakit lagi sa dunggan yung baboy. Sige na, ano na ka, bulakaw na ko. Uy, Jeffrey, wapa ko naman. Laguta kayo, baya. Sige, ragyog-yaw-yaw ba? Bisag wate gibuhat. Pungut kayo, bahala ka diha. Aysa. Murag walop kayo na chika ba? Let's go. Grabe nga beauty ba? Murag dili-gili buhulan na. Hey! Oh no! Para sa si madam, lami agila ning madam. Uy! Ay, galas gaw. O asayo sa kaaktor ba na maklad? Yay ka! Puti kamay. Naapo na ko yung kompetensya. Di pwede ni. Ops! Ahamang ka? Asa man ka? Ay, sinirok niya Naunsa man ka? Ay, sige, garaba. Kaya ako nakauna sa imo ha. Naunsa ka? Buntag pa ko diri Grabe ha, panang buntag pa. Ay, si palag-palag ya Ako agad na si madam ha. Di lagi mong silbi. Ako ay nakauna. Di po ko masugot. Unya, unsa man lang to ni? Tungaon lang to na siya. Tunga, bahala ka diya. Ay, Tessa. Imong manok ko gikawat. Nasakpan ta ni kuya. Pagdali din. Ay, kamahak. Akong manok gitiradahan na pod. Pero bahala ng manok ka na. Hot na nagkawat diha. Ako anang chika. Ay, di lagi pwede lagi. Di magsilbi na. Aw, nakoy idea. Kanang magbuto-butubik ng tabi. Okay siya mo daog. Mo yung diskarte saya ha. Aw, mas maayo mo bitaw na. Sige, usaman. Sige, purma. Sige. Bato, pek. Unya, ako diskarte. Relax na ka diha. Look out pa ka diha. Yapi, uy, napildi pa ko. Hi, Dam. Ako may nakadaog sa bidding. Hello. Na, pangag ba na siya? Nagapudwa ko kadaog atong dula Unsa man to siya? Maluoy mo sa buta. Sinsiyo lang sa umaga. Tuwara na pabuta-buta ng tibagak, oh.